Sa next Espiritu Santo. Amen. Balaanon nga adlaw kanatong tanan, hapit na usab magsugod ang atong Kwaresma o ingon man gasugdan kini sa Miyerkules sa Badles makigsunan. Now, nining tungora ato unang timbayaon ang atong director sa Biblia, si Father Robert Roy M. Paho, o atong mga kauban sa Biblical Apostolate o sa Confraternity of the New Apologetics o sa kakahugpungan nga affiliated sa Episcopal Commission on Biblical Apostolate sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. O labos na ato sang timbayon si Monsignor Elmer Abakahin, ang direktor nato sa kampana ang tingog sa Kamingawan. Atong iampo tungod kana usab siya sa mga pipila kabalatian nini mga panahon na karon. Ato sang timbaya tong Archbishop Jose Cabantan o tanan nga mga kaparian ug kamadrihan. Baguhay pa rin gihimo ang Diocesan Clergy of Mindanao, din ang atong mga kaparian na nga to sa bito sa Coronadal makigsunan o malipayan kita sa ilang kalampusan o inyon man safety nga pag-uli gikan sa maong panaw nila sa katiguman sa mga kaparian. Now, going back sa atong topic may tungod sa Ash Wednesday. Kining Ash Wednesday makigsunan dili lamang kay dinhiranin ng sugod sa atong panahon karon. But long before, ang idea, ang konsepto niini kining pagbutang og abug, daan na kini diha sa Biblia. Diha sa Esther chapter 4 verse 1, nakita nato nga dunay mga hari nga naghimo og pagpaubos, gibutangan sila og abug makigsunan. Inmo sab si Hub, sa iyang kasub-anan, nagbulibot usab si Hub og abo makigsunan. Pinagi sa gitawag to nga sign sa ilang pagrepent. Si Propeta Daniel usab ang nisulti usab nga matud pa niya, I turn to the Lord God pleading in earnest prayer with fasting, sackcloth and ashes. Kaya sa unang panahon dili ra man gud kay abog lang magsuot sila og sako, og sa ilang pagsuot og sako makigsunan ila dayong buliburan og abog ang ilang tibok lawas. Apila na diyan na ang pag-fasting. Mas lawom-lawom pa ng fasting kaysa abstinence. So mo ni ilang gihimo kaniadto. Kini ang ilang gina-practice kaniadto tungod kay ilang gusto nila ipakita ang ilang pagpaubos at tubangan sa atong Ginoo. Ang tawag God, we are all nothing, we are all nothing. And the first mood of existence is earth, Ang earth igo lang exist without life, without senses, without soul. So below sa earth makigsuunan sa abog mo na din ang nothingness. Sa tapang tao gusto niya ibalik ang kagalingon, iyang i-acknowledge ang kagalingon nga he is nothing before God. And the best way nga paghimo niya na mao ang pagbutang og abo sa atong kagalingon tungod kay next sa abo is already nothingness, a form of nothingness diha sa creation sa Ginoo diri sa kalibutan. Mga angels, they are spiritual and they are in the highest form of level, kay pure spirits man sila. But kita nga mga tao natay abog, we are flesh, we are earthly. Munang pagpaubos nato sa atong kagalingon gabulibod kita og abog. Si Jonas usab adto sa Nineveh, unya apil lang hari nag-cover og abog diha sa ilang lawas magigsunan tungod kay nabalaka sila sa basido na niya silot nga ipatagamtam sa Ginoo kanila makigsunan munang pagpaubos sa galingon. Iyon man si David, sa nakasala siya, ipapatay na si Uriah, si Bathsheba yang gi-acquire unya ang Ginoo gi-penalize siya. Pinagi ni Prophet Nathan ang nahitabo maong nagbulibod usab abog si David magisunan, nagsuot usab siya og sako, nag-fasting usab siya. So kini usa ni ka form of expression tinuray kasi yun naman pa ingon okay Lord, I'm sorry Lord, nagpasubos ko sa akong galingon. But kung doon ay action nga pagbutang abog sa imong lawas, jagid ang practical klaro na pagpaubos sa kagalingon, apil na niya na ang gitawag na makigsunan nga pagsuot og sako. Mo ni ang gihimo sa Old Testament. I'm not sure kung kaya ba ni himuon
no sa ato mga igsuon nato kita karon in modern times, no, kaya ba nato magsuot og sako unya magbuliwod og abog? Siguro we can say nga di gid makaya kung tinuray ang imong himuon. Ang atong Ginoong Kristo sa New Testament nag-mention usab siya, no, nag-mention siya nga matod pa niya magigsuonan, if the miracles work in you had taken place in Tyre and Sidon, they would have reformed in sackcloth and ashes long ago. Sa ato pa nga, kung kini mga butang, mga milagro, gihimo pa dito sa Tyre o Sidon, they would have reformed. Nagbag-o lang ta sila, no? Naghinulsol lang ta sila. Kung kini mga milagro ha, gihimo pa sa Tyre and Sidon. Muna ang gisulti sa atong Ginoo. Pero nakita niya ang katawhan. Kaya higugma pa kayo, wala man hinoon ni himo ni ini. Now, diri sa panahon sa mga gitawag na to early Christians, napadayon ba niya sa mga early Christians? Napadayon makaigsunan ang gitawag na to nga idea sa pagbulibod o abog, no? Pagbulibod o abog, ingon man pagsuot og sako. Apan kini tanan nag-anam sa kakita nga they are only symbols, gestures and symbols of true repentance in the heart. Ang gitawag to metanoia. Karabang extreme kayo na pag hinulsol sa atong mga sala. Sa unang panahon mag-igsuna, no, ang atong mga early Christians like Tertullian sa iyang libro Di Penitentia, iyang i-describe dito, no, nga doon na yung gitawag na to nga pagpuyo, live without joy, pupuyo nga walay kalipay. Importante ang sorrow of sin, ang kasub-anan ngano nga nakahimo ka og sala. Unya na po dito nga kining mga gitawag nato may isuon lugar, no, nga Katoliko nga nakasalagdag ko kayo, ipasulob og sako unya ipabulibod usab og abog diha sa ilang lawas. Timaan sa sorrow, because when you are so sad or guol kay ka anong nakasala ka, mga kigsunan, dili ka magpanuko, no, dili ka magpanuko sa gitawag to nga pagpaubos sa kagalingon. O ang symbolic gesture niya na mao ang pagbulibod og abog sa imong tibuok yun nga lawas, dili basta-basta. So kini naparayon sa magigsunan nga kadto mga dagko kigsala nga mga Katoliko unya gusto silang magbasol, ang uban mo adtogid sa kumpisalan apan apil sa ilang pagpractice ang pagbulibod yun og abog sa ilang lawas. Pero nahuna-huna sa simbahan nga kinahanglan po ta dunay solidarity sa gitawag nato nga mga sinners. Dili lang kay usahay mura man og kita first like ragluoy kay sila, isolated sila tungod kay ang nahitabo mao nga sila lang ang gibutang, no, dito sa gitawag nato nga area nga dito sila magbulibod og abog. But kinahanglan po ta nga dunay solidarity. So neto mga 8th century ni abot gid ang panahon nga tanan na, no, tanan makigsuonan. Dili lang lugar kato mga Himalatyon, no, dili lang kato mga Himalatyon ang ginabuliburan og abog. Apan nag-anam og kadaghan ang mga tawo nga dunay gitawag to solidarity sa gitawag nato ng mga sinners. But of course kato lugar mga Himalatyon, kato mga Hinulsol, sila lugar makita nato nga dunay gyoy matawag to nga main nga kuan ini, no, main lugar nga ga-practice nining mao mga balansayon. Unya in 1091 kini lugar nga kostumbre gihimo ni Pope Urban II sa council sa Benevento nga kini nga practice ipaabot na sa tibuok nga simbahan na Katoliko. Ug dili nagsugod gibutang nila sa ilang liturgical nga mga celebrations ang gitawag na to nga Miyerkules sa Badles, gitawag siya Feria Quarta Senerum. Yung na ang nahitabo makigsunan as Wednesday. O dili nagsugod usab nga ibutang kini siya pagsugod gid nato sa gitawag nga Kwaresma. Kung ini po mga panahon na naundang ang gitawag to og public nga confession. Okay? Kaya instead of public confession,
kitang tanan dunay solidarity sa mga tanan nato isuon nga nakasala sama sa gihimo sa Ginoong Kristo, nga dunay say solidarity sa tanan nga mga sinners bisan wala siya sala pero niani siya sa kalibutan, gipuyo siya uban sa kanato, nagpabunyag siya kang Juan. Doon na siya solidarity na pagpakita kanatong tanan nga mga sinners. So kita pod nga mga Katoliko, in the same manner, doon na po tayo solidarity sa tumayson nga dagko kayo nga nakahimog dagko nga sala diha sa pagpaubos sa atong kaugalingon. So it doesn't mean nga ako gamay naman ko sala, dili na ko mag-apil ani pagbulibod sa abog. No, don't kaya ang tuyo niya na ang gesture nato niya na nga doon na tayo solidarity sa tanan natong makigsuonan nga naghinulsol. Dili to kay doon na solidarity sa ilang paghimog sala, it's wrong. But doon na tayo solidarity sa ilang paghinulsol, pagbag-o. So diha ang idea no nga gitawag to pag-bless sa mga marriage nga irregular, katunay mga same-sex union, mga unwed couples, nganong i-bless man sila. Dili tayo i-bless man kay uyon ang simbahan sa ila, kundili tungod kay ang simbahan dunay solidarity sa ilang pagbag-o, sa ilang conversion, sa ilang paghinulsol o pagtinguha nga dunay gitawag to nga transformation of new life. So yung ana makigsuonan ang gitawag nato nga mga pamaagi sa atong simbahan Katoliko, ang prinsipyo sa atong simbahan nga Katoliko. So kining gitawag nato nga pagbulibod sa abog, diri gini siya sa ulo kaniadto no, gikan lugar sa tibok lawas santol nga ila kining gi-transform into butang na lang sa ulo magisunan. Pero doon ang lugar mga babae nga nagpurong labi na gid sa mga madre nga di na maulason nilang purong sa ulo. Sumunod nga na-practice nga diri na lang dayon sa adtang. So muna ang karon atong nabantayan nga ang pag-practice sa gitawag nato nga pagbulibod sa ulo, wala na. Pero kung gusto nimo nga ibulibod gyud ang abog dahil sa ulo, walay problema makisunan. But these are gestures of true repentance. What is important, unsay mas importante? Ang importante mao nga ang atong tinuray nga paghinulsol sa kaugalingon, kana ang importante kayo makigsuonan. So mo nang atong nakita karon nga sa adtang na lang. Now kining pag-sign of the cross, now we go back to Ezekiel chapter 9 verse 4 to 6. According to St. Cyril, mo ni nakapa-inspire sa mga early Christians pag-trace of cross diha sa ilang adtang. So kay nani sa original nga manuscript nagtudo nga matod pa niyo na Ginoo, apat yun ang tanan ng mga tao, except katong dunay trace sa tao sa Hebrew manuscript na kining tao para sa mga Hebrews mo ni ang symbolism sa cross, mo nagbutan lag cross ang ilang mga adtang makigsuonan. So ang first lugar nga pag-practice sa cross is diha gid siya sa adtang, og diri po no gi-pattern ang Ash Wednesday na kung ibutang siya sa adtang, ibutang kini og cross. Tungod kay kini pong cross usa sa siya ka monogram of the name of Christ. Unya biblical lugar no sa Revelation nga ang ngalan sa nagipatik bud sa adtang. So muna ang Yahshua napatik po diha kay naman di ang Yahweh nga form ang gitawag to nga ngalan sa Amahan. But technically ang word lugar nga Kristos ang monogram nini sa form of a cross kamoy atong gibutang diha sa adtang. Ug mo ni ang gibansay diha sa Ash Wednesday routine no, ang idea gikan sa balaan kasulatan Ezekiel chapter 9 verses 4 to 6 makigsuonan sa Hebrew manuscript, o ang translation ani direct gikan from Hebrew Aramaic. Kining gitawag to ang Christian Community Bible. So kung gusto ka o mas klaro gyud no, explicit or gitawag to fidelity to the text ang pagka-translate gikan sa Hebrew Aramaic into English or Cebuano, tanawa ang Christian Community Bible or Biblia sa Kristohanong Katilingban kay mas klaro ni diha makigsuonan. Now kini lugar nga pag-practice no kay ila naman ning gibansay for how many and thousand of years napadayon gisa makigsuonan. So kining gitawag nato nga abog asa manigikan kadtong mga lukay nga gidala-dala sa gitawag to nga Palm Sunday last year, gi-encourage ang mga tao nga dadon kini diha sa simbahan. O niya kini mao'y sunugon
kini siya mo isunugon, butangan din siya og kanang bomb nga para medyo siya sticky para di siya kuan lugar gid abog lang ibutang sa adtang. At the same time doon na po iyang aroma, no, or pahumot makigsunan ang tuyo nini nga dili po siya kuan tanaw, no, dili ka may mong ridiculous tanawon ingon na siya munang doon na pahumot unya mo pikit po siya sa adtang pabutang, and it's very symbolic, no? It's a very nice symbol na doon ay cross diha sa imong adtang. Unya kaniadto ang ilitok lugar, no, sa atong mga pari nga pag trace nila cross sa adtang mao ang nasa Genesis chapter 3 verse 15. Remember man, you are dust, unto dust you shall return. Nga hinumdumi tao gikan ka sa abog o sa tao usab ka nga mobalik. Pa-remind gid sa ato nga kita mga abog, mga kaigsunan. So munang sign of humility, dili ba sa magpaubos, no? But sa 1969 nga misal, sa 1969 nga misal magigsunan sa gitawag itong Roman Rite, doon ay gitawag nga alternative formula. So when we say alternative, pwede po na kini among litokon o dagan po ang galitok ni karon. It's more in the, let us say, another way, no? Another way of looking inside. Ang gibutang is repent and believe in the gospel. Mark 1 verse 5. Muna yung gamit sa nawa, no? Bautista sa igi parepent ang tanan ng mga tao. But mas nindot magigsunan ang sumpay kay repent and believe in the gospel. Pag hinulsol unya tuhoy ang ebanghelyo. So dili lang siya gitawag nato nga purely nga kuan magigsunan, no? Purely lugar nga pagbutang di sa abo pag hinulsol, but after manggod sa paghinulsol dili nga diha taman na human ka maghinulsol. Ang next nga angayan buhaton mao kining gitawag nato makaigsuonan nga pagtuo sa ebanghelyo. Kining word nga pagtuo doon na pud siya connection sa gitawag to nga pistieho, meaning to obey. So no, you have to do something after saying Lord I'm sorry, then you have to do something. Kay angayan buhaton ang imong i-repair ang naguba nga relasyon nimo og sa Ginoo pinagi sa mga maayong buhat. Mura bag bata nga example na bata naghimo og sa laod sa pamilya unya ni lakaw atos layo pagbalik niya nangay sag sorry like the prodigal son, dili kay gihartaman. Magbinutan siya, no? Naningkamot siya nga mabag-o ang relasyon niya sa iyang amahan. Mao po na kita nga mga Katoliko. Pagbalik na sa Ginoo, maningkamot buta nga dunay kabag-uhan sa atong relasyon sa Dios pinagi sa paghimo og maayong mga butang. Naning as Wednesday doon na gitay abstinence. Apan atong ipahibalo nga ang abstinence dili lamang ni siya gitawag to makigsunan nga panahon lamang sa Ash Wednesday o Good Friday, but it's more strong, no, diha sa gitawag to Ash Wednesday o Good Friday. But all Fridays unless ang Bishops Conference mawala nini, mubago nini, we are called to make abstinence. O ang primary lugar nga likayan sa abstinence mao man gitawag nato nga dili mo kaon og karne. Wala lang pasabot nga dili ka mo kaog karne, banat ka kaog ice cream, nawala ang abstinence. Dili ka mo kaog karne for the reason nga imo sang likayan ang desire sa mga tami, kaya ang atong mga tiyan atong gasunod-sunod sa gusto sa atong tiyan mosunod ta, nahimo tang obedient kaya sa atong tiyan magisunan. So aron pag kumbat ana lugar nga we are not under the flesh, no, we are not under the power of the flesh. Kinahanglan kita magisunan nga mahibatok nini muna mo abstain ta, mahimo ta pag abstain nini mga soft drinks, labi na soft drinks kasagara nato ang labi na tao, no, mura lulong kay sa soft drinks kada kaon soft drinks likayan. Even gani kini mga social media nga sige ta og post no ka 20 mo post siguro sa isa ka adlaw ato sanang i-minimize, no, mo abstain sa tanan ang higsunan. Ang tuyo mo nga mura ba og mo
mo palayo ta dinhi sa kalibutan, no? Ang call sa kalibutan, ang tawag sa kalibutan, ang ordinary nga tawag sa kalibutan, mga kaigsunan, kalibutanon ng mga butang, kalibutanon kalipay, ato sa i-separate tong kaugalingon. Kung ma-remind ta nga we are also spiritual people. Dili di ta tiyan na tanan, no? Kung tiyan na tatanan, sila tagkaon. Pero ang Ginoo, we are body and we are also spiritual. Munang sa spiritual lugar nga part, kinahal po nato i-nourish o dapat ma-remind ta niini. Kaya kung dili ta i-remind sa simbahan nini every year, ang tao doon ay chance yun nga magpadayon na lang siya sa kalibutanon nga mga kinabuhi. And ang gitawag na to nga balaod sa abstinence, 14 years old paingon sa 59 years old before siya mahimong 60. Kung katupong doon ay mga balatian, dili pod require nga doon na sa abstinence pag-igsunan. So sa 1252 sa canon law, 14 years old, pag igo gini pag 14, dili itong about to become 14. Kanang yung 14 na siya, paingon sa 59 years old makigsunan. O katupong mga 60 years old na, dili na po sila bind aning gitawag na to nga abstinence. Ang fasting sumala pa sa Code of Canon Law, no? Ang dahil po ng edad sa fasting kisuna, no? Ang common nga kuan sa fasting is mo kining gitawag na to nga 16 years old. For sa Pilipinas, ang atong gibansay is 18 years old. Yun na siya. So ang uban ani 16 kung kanila, kung di pa kaya dito na sila sa 18 years old makigsunan. Taman gihapon sa gitawag na to nga 59 years old, o kung doon na kaya balatian, dili ka mag-fasting makigsunan. And ang fasting na to is dili gid fasting, di ka mukaon dili minom, di ka kakayan ini labi to nag-eskwela o nagtrabaho. Ang fasting makigsunan, kining gitawag na to nga 2 light meals. Sa ato pa kung duha ka plato imong pamahaw o duha ka banihado imong pamahaw, isa na lang. 1 full meal, pili lang ka, asa ka, pamahapan nyo to sa or panihapon. For example, light meal ka sa pamahaw, full meal ka sa lunch, na light meal ka sa panihapon. So, kana, no, ang atong fasting. Or, duha ka light meals, pamahaw ba, o paniod to, dahil panihapon is half full meal. Depende ni sa imong kigsuunan. So, kana ang gi-require sa fasting. Abstinence dayon katong simple sa mga dili celebrative lugar, no? Dili pang celebration ng mga pagkaon, muna ang gitingwa sa gitawag na to nga abstinence. So muna siya Ash Wednesday o Good Friday, binding ang tanang Katoliko sa fasting and abstinence. But abstinence all Fridays, makikisunan ang atong pagbansay niya. Unya kini pong fasting and abstinence nato sa Friday, ipalawas po nato ni siya sa gitawag nato nga Saturday. Kaya napagyapon diya, no? Paschal gyapon nga celebration sa atong simbahan. Apil pa ni siya sa Triduum. So nindot nga ipaabot siya sa Saturday. Kaya namin atong naobserbahan ng uban nga Friday fasting and abstinence paabot sa Saturday, brag okay na banat nagkaon, no? So gi-encourage ang tanan nga paabot sa Saturday na gihapon ang Paschal fast na igsuunan tungod kay napata sa pamalandong paghihapon ana, no? Napata sa malandong sa kamatayon sa itong Ginoo, na hinungdan sa iyang kamatayon, dili man si Pilato yun o si Judas Iscariote, ikaw ako, nagitulog sa katekism. Kitang tanan naghawid sa martilyo nga magilan sa atong Ginoo sa Kristo sa cross, no? So kitang tanan guilty sa kamatayon sa atong Ginoo sa Kristo sa cross. Muna ang atong Ginoo, kung gusto nato mabalik atong relasyon sa iya, dapat siya mag-dominate, siya maghari sa ato. Dili ang atong lawas, dili atong tiyan. Ang atong sunod-sunuron, magdoon kay fasting, ang abstinence, kay imagine kung sunod-sunuron ni mong tiyan permanente, dili po ka healthy, ana makigsunan. Ang gitawag na to nga every Friday ng abstinence, kaya namin ang utanan ni the big birthday niya or di siya kaagwan tanong kakaong isang karne sa Friday, pwede nila pulihan o mga maayong butang. Kung nakakaong karne sa Friday, ordinary nga Friday dili Good Friday, pwede ka mohimog mga mayong butang like basa sa Bible, paabel sa misa, visit sa Blessed Sacrament, praying the Holy Rosary,
or acts of charity, no? Pagbisita sa mga binilanggo, paghatag sa mga kabus o uban pa, no? Teaching catechism, morning gitawag to works of mercy, no? Corporal works of mercy o spiritual works of mercy makigsuunan. Now kining spiritual works of mercy o corporal works of mercy, nindot gini sa himuon labi na gyud sa gitawag to nga Holy Week. Pero dili lang kay diha rataman sa Holy Week, kundi apil usab sa uban nga mga adlaw. So ang corporal works of mercy makigsuunan mo ni ang way sa patong pag-repair sa atong relasyon sa Ginoo nga naguba na. So kining gitawag to corporal works of mercy, apil ning spiritual works of mercy. Natay mga listahan din nindot pod inyo ning ilista din ha, no, kung sa mga gitawag na to nga corporal works of mercy. Una, feed the hungry. Muna nga kadtong mga portion, na example, 1 light meal ka sa morning, 1 light meal ka sa lunch, full meal ka sa panihapon. Katong budget sa light meal nimo nga wala nimo gikaon, mo to atong ihatag sa mga gitawag nato ang kigsunan, gipanggutom nato nga makigsunan. Mga brothers, the least fortunate brothers and sisters, labi na to mga poorest of the poor. O katong pag-abstain na to, no? Soft drinks, wala ka nikaw i-drink of soft drinks, wala ka nikaw ice cream muna. So, imo itong ihatag sa maigsoon na to nga gipang gutom. Give drink to the thirsty, katong gipang uhaw na to maigsoon na sometimes ang thirst ani is thirst of justice o iban pang forms of thirst, tabangan to sila. So, muning gitawag corporal works of mercy, gipinawagan ni panahon sa gitawag na to, no? Like almsgiving sa panahon na to sa Ash Wednesday, prayer, deep prayer, fasting, abstinence, and then mga works of mercy ang atong paghimuon magigsunan dining Lent. But di lang gid kay sa Lentra, apil pud sa tanan. Shelter the homeless, kato mga walay pinuy-anan, tabangan nato nga makabaton og pinuy-anan. Dayon, clothe the naked, no? Kato magigsuon nga walay mga sanina, kato mga sanina nga nasa yung balay nga wala na gigapang gamit, no? Kato nagtipon og landi ang mga sanina, ibutang to makigsunan sa maayong sulunan, labhan sa o niya labi na mapahumutan po siya, na to ihatag katong masanina nga nagamit or pwede pang magamit. Pero katong masanina nga di na magamit, murag trapo, ayon to ipanghatag, no? Dili na siya insakto. Katong mga nindot pa magamit pang katabang malipay pod ang gitagahan, dili to makaayon ang gitagahan na nakaminos masuro naghatag sa ako, dili ko na idea. Kung dili katong mga patsada pa nga sanina nga di na nimo magamit kay nagbag-o ka o mga sanina, mo to nga tong ipanghatag sa tumaigsuon makigsunan. Labi to nasunugan, uban pa nga biktima sa kalamidad, pwede kay nato nasa tabangan niya ng pagiha. Or tumaigsuon to mga silingan nga nakita to naglisod, pwede nato sila tagaan kanini. Then visit the sick, no? Katong mga masakiton magigsunan kay labi na og nana ka sa ospital, labi na bibo kay imong kinabuhi, paabot mo sa hospital, you feel alone. Kasi na pang nurse diha, nagatiman sa imo, but you feel alone. Asay mo mga friends, asay mo mahigala. O nindot kay nga atong bisitahan ang mga masakiton. One day, basta mabot ang panahon, ikaw na sad ang manginahanglan og bisita diha sulod sa hospital. And a sign the person nga mag-visit is you love the person. Nga mag-visit diha sa hospital makigsunan. So muna nindot kay ang pagbisita sa mga masakiton. Kato mga higala ni mga nagmasakiton, or kung namoy community, pwede mo magsabot nga moadto sa gitaw-taw nga hospital para mag-visit sa mga masakiton, labi na gid sa mga public hospitals na to. Yung mga tag dito, mga hinabang assistance makakaron tawad kay nanginhanglan kay sila niini, labi na gyud nga walay tao nga gusto nga mo na sa ospital o diha magpuyo sa ospital. Ang tanan diha gusto gyud magawas nga ang uban pag maglisod pa paggawas, no? Maglisod pag ato ospital, paggawas maglisod pud paggawas kaya wala pa mabayad sa bill. So a simple comfort kasi makahatag ng difference sa ilang emotion na mabati nila nga ang kalipay usab. Then visit the in person kato mga binilanggo, no? We do not say nga wala mo ko sala, no? Murag okay kay ko sa bilanggo, but we have the solidarity of the sinners. Now sa din nakabisit ko personal, nakita na ko dito nga ang mga binilanggo wala sila sense of pretension, no? Wala sila sense of pretension nga magpa-as-if sila nga mga buutan sila. Para sa ila, klaro kay sa ilang kaigsuunan nga makasasala sila. Klaro kay sa ilang they feel
nga gisalikway sila sa katilingban. Admit kay sila nga makasala sila. Usay diha mo sa outside world lugar, mura og daghan ang gapa-pretend nga buotan, no? Daghan ang gapa-pretend nga righteous persons. Panaka sa bilangguan makita nimo dito nga mga tao do walay gapa-pretend nga sila mga buotan. Klaro sa ila, admitido sila sa ilang ipambuhat and nasa sa kasubanan. Dagan sa ilang mangandoy mo bisita pamilya. Dagan sila na ngandoy ng asan lang mga higalas na nasa gawas ng mutabang ta sa ila. Malali sa sulod kay dili pud sayon di lalim ang kalahimtang dito sa bilangguan pagisunan. Then buried dead the dead, no? Ang pagtabang malubong ang mga minatay. Tungod kay kini kamatayon sa unexpected, ang pamilya wala kabalo nga mamatay day sa ilang kauban. O wala kabalo sa buhaton kinapat kasubanan. Pag-process sa papilis, death certificate, pagpahimutang sa minatay, pagpabalsamar ni ini. Dako kini nga problema kalit nga nahitabo diha sa pamilya nga napa sa kasubanan. Nindot nga to sila matabangan, labi na gid pagpangitang pari nga momisa, no? Nga Katoliko nga pari ang kuan. Gitawag to makison nga ilang maduulan kay usahay na mga non-Catholic priest nga maoy magkataatang diha, ayaw po mo pagpa-diretso-diretso lang, no? Kaya mga non-Catholic priest na magatang diha sa sementeryo, likayan. Kaya Katoliko man ta, mangita Katoliko nga pari. Kaya gusto nato nga ma-ensure po ang kaluwasan, no, sa atong minahal sa kinabuhi nga may panaw na. Sumuto ang corporal works of mercy. Pagpakaon sa gutom, pagpainom sa mga giuhaw, paghatag o balay sa mga walay pinuyanan, paghatag og mga sapot ngatong walay mga sanina, pagbisita sa mga masakiton, pagdua usab sa mga binilanggo o pagtabang malubong ang mga minatay. Pero na po tayo gitawag nga spiritual works of mercy, no? Una nini ang paghatag o pagtulunan sa tong wala pay kahibalan. Instruct the ignorant. Kini nindot ni makigsunan, labi na gyud sa ato sa Katoliko nga usahay ang Katoliko dili sa mindful unsa insakto ba ni iyang ginahimo or dili, no? Sumuna nga sa Confraternity of the New Apologetics gapaning kamot ta nga ang mga Katoliko makabatong sa awareness nga insakto ni atong simbahan. Insakto kayo nga nahimo kang Katoliko. Walay pagtuluan sa Katoliko makaigsunan sa dogmatic level nga sayop, no? Ni garante ang simbahan niya na 100% correct gid kanang tanan. So kini mga butang nga makaigsunan, tabangan to ni kadili ni mahimo sa usa lamang ka grupo. But importante pod nga katong gusto mo tudlo, kumay mo sangka pod siya. Kumay mo doon siya formal nga study, no, sa philosophy, sa theology o guban pa or mga seminars, trainings nga apilan para nga makahatag po siya og tabang sa uban tong kaigsunan nga maklaro nila ang kamatuoran. Kaya nga Ginoo kamatuoran is salvation, no? 1 Timothy chapter 2 verse 5, iyang tinguha ang tanang tao makabaton og kaluwasan na isumpay ug masayod sa kamatuoran. Kana nga mga butang makigsunan. Then counsel the doubtful, labi na gid karon nga daghang kaayo ang sa Cagayan de Oro ubang lugar sa Pilipinas ang common kaayo, no, ang mga nasod ang paghikog, suicide. So we have to counsel. Ang pag-counsel dili kay imo siyang tuduan sa iyang buhaton, but listening, then i-help na to siya nga ma-assist niya ang kaugalingon unsa ang sitwasyon, unsa ang hinungdan ug unsa ang pag-solve, no? Sa iya magagikan. Ngano na mga counsel din ang ato is pag-motivate, pag-encourage, pagdasig sa iya to continue life with God. Counsel the doubtful. Munang doon natin mga psycho-spiritual group, no? Gipanguluhan ni Father Warren Tagopa sa Nazareno sab, no? Sister Julie, pwede na dangpan, no? Maminaw lang, no? Pagkigiinabi lang, pagki-story lang. Admonish the sinners. Kato mga higalan to mga suod nga nakasala, pwede to sila badlungon, i-remind nga ang imong gihimo naghatod sa imong kaugalingon nga kadaot, mga anak nimo, no? Muna na kini ang nindot ngay di mo na silingan sa bigger issue, no? Dito na ka mo admonish sa masilingan labi dili mo suod or sa uban ng mga tao, but sa imong close family dako na siya makigsuon ni katabang nga kato ng mga badlungon igagaw ba ka remind, simple lang ang mga reminders ay sa tong imo sila ikondinar dili po na siya sakto.
forgive offenses, no? I encourage sa pagpasaylo na itong mga nakasala sa ato. You can kneel down before the altar, sulod simbahan, or di sa Holy Eucharist. Then, na instruction ini nga imong i-recall kinsa itong nakasala sa imo. Then imong isun, Lord, ako usad silang ipasaylo. Lord, I forgive this person. Lord, this person sinned against me by, and then imo ni ang mo sa ako na ako sang i-forgive. Kaya ang Our Father natudlo ka nato nga forgive our trespasses as we forgive those who trespass against us. Pasalua kami sa among mga kalapasan. Yung masab nagapasaylo kami sa nakalapas ka namo, nakasala ka namo. So we have to forgive makigsunan. Kay kung ato silang pasayloon, then ang Ginoo pod muhatag sa ila og grasya. Ibutang sila sa sitwasyon nga makaamgo sila o makapangay po sila og pasaylo. Kaya usay mo natay feeling to condemn, no? To nakasala ka na tabat, no. Mga to silang condemn na sa daan sila paghimog sala. Anindot nga to silang pasayloon mo ng love the sinner while hating the sin. Ano mang ito doon ni St. Augustine pagisunan. Comfort the afflicted katong mga dinagdaog. Tabangan na to, no. Maminaw na to sila. Kaya naisay nga gusto sila nga nay maminaw sa ila, makasabot sa ila katong mga dinagdaog na to maigsuon. Kung mahimo doon na tayo pwede himuon, no, like pagtabang sa ila for justice atong himuon pagigsuonan in the name of Christian principles na pagtabang sa ila nga makabaton sila justisya, dili to kay mura og combative, no. But according to Bishop Emeritus Ledesma, the sinner, the offender, and the offended magtagbo diha sa Ginoo. Comfort the afflicted. There, bear wrongs patiently. Kung na'y masayo, be patient. Dili po nga pag na'y masayo, magkamasayop ka, no? Kung dinahon na ito pagayo. But, mikta sa mga nakasala. Dili tayo ingon nga maraba o kining condemning kay nga tao. But, labi na sa pamilya nga level, igsuon, or maginikanan, nakita ni mo nakasala. It's good nga kuan siya. Dili siya atong ikondenar. Labi na sa ginikanan nga to sa anak, no. Ang bata wala na eskwela, ayo kulatahan diretso. Paminawon, no? Kay bear wrongs patiently. Atong pasensyahan ang mga nakahimo nini. And pray for the living and the dead. Ang pag-ampo alang sa mga buhi o sa mga minatay. St. Thomas Aquinas magigsunan nagtudlo ka nato nga gusto nimo ang imong pag ampo madungog 100%. Yung St. Thomas Aquinas, i-pray ang makalag sa purgatorio. Ang makalag sa purgatorio helpless, dili sila makapray silang kagalingon o dili sayon ilang kasakit dito. Pwede niyo tanaw, no, ang mga bisyo ni Saint Veronica Giuliani diha sa social media. Ang kuan pod ni Saint Maria di Pazzi, ilang vision sa purgatorio, dili sayon ang pag-anto sa tao sa purgatorio. Kinahanglan gyud sila nga atong iampo. Although tanan nga purgatorio makalingkawas, makasulod sa langit, madili nga nakasayon ilang present or kasamtangan nga kahimtang. Pray for the living also. Kung ikaw sa ka-leader sa community, according to Monsignor Elmer Macahin, the primary responsibility of the parish priest is i-pray ang iyang entire parish. Leader ka sa community, i-pray ang tanan nimong members. Pray for the living. Kung amahan ka, i-pray ang tibag niyong pamilya. Importante ang pag-ampo magigsuonan. Kay makapadaol ka nato sa Ginoo. Walay lain tao nga mas gamahanan pa sa Ginoo. If you believe nga ang friends na makatabang atong Ginoo po, labaw pa, no? He is a greater and the best friend na atong himuon. Muna kinang kita nga mag-ampo pa kayo. And kining as Wednesday magigsuonan, no? Ang calculation nini doon na may connection sa gitawag to nga Holy Week. Tanawon niyo permanente ang March 20 kay namang gitawag spring equinox, no? Autumnal equinox September. Okay. So spring equinox. Ang spring equinox kahitabon sa 19, 20 or 21. So dito sa 20 tong atong ano, when we say spring, muni panahon nga magtubo ang mga tanom, mamulak sila. Equinox meaning night, equal ang kahayag o ang kangitngit. Okay? So sa March 20 na ang spring equinox kahitabo. Then sa Biblia,
ang Passover gina-celebrate ni sa mga Hudyo, labi ito mga nomadic sa full moon. Niatong Ginoong Kristo kay according to him, Matthew 26:1-2, 27:1-2 sa Matthew, mamatay siya, mabanhaw, panahon sa Passover. So after sa spring equinox, March 20, i-roll out sa Council of Nicaea, tanaw na to ang full moon. Then after the full moon, tanaw na to ang Sunday. And that Sunday is always what we call Easter Sunday. Black Saturday, Holy Week. Sa Black Saturday, ihap ka pa atras, 40 ka adlaw, walay labot ang Domingo. Ang Domingo manggod, celebration in honor of the resurrection. So gikan sa Black Saturday, ihap ka 40 ka adlaw pa atras, moigo gina siya og Wednesday. O kanang nga Wednesday, mo nang gitawag to og Ash Wednesday. So ang pinaka earliest Ash Wednesday nga possible is February 4. Okay, February 4 magigsunan. Nahitabo kini nitong 1598, 1593, 1761, 1818, no? February 4 ang ilang gitawag tong Ash Wednesday. Na pinaka dugay sa mahitabo nga Ash Wednesday ang March 10. Mahitabo ni kaniadto, no? Ang March 10 makigsunan sa unang panahon. But in coming 2285, mahitabo ni Utro, no? Muraog, I don't know, buhay batana. And then, doon na po italagsaon nga mga panghitabo makigsunan. Nga mahitabo po ni sa gitawag na to o February 29. Pero 2468 pa. Year 2468, ang Ash Wednesday mahitabo February 29, leap year, no? Leap year siya, no? Leap year sa makigsunan. So muna ang atong pagsaulog nini 40 ka adlaw, di siya symbolic, no? 40 ka adlaw o niya mahimutag intense prayer, then almsgiving sa atong maigsuon, corporal works of mercy, spiritual works of mercy, apan dili lang kay diharataman kundi ang atong tuy nini nga mahig-uban kita sa atong Ginoo. Now kining mga butang no nganong himo to ni balik-balik. Kung tanato mga Hudyo sa ilang Passover, katong gibutan nila og dugo ang ilang mga dorjang, mga forma na tao means cross, pagtabok nila sa dagat nga pula. Ila itong gina-commemorate pinagi sa liturgical kamagi. Gina-commemorate nila while hoping the coming of the Messiah. Kita pod, ang atong Ginoong Kristo ang atong Messiah. Gihimo pod sa iyang Passover, gikan sa iyang kamatayon nitong ora, paingon sa pagkabanhaw, no? Nilatas siya, ilagbasan niya ang kamatayon pa sa pagkabanhaw. Ato po nang gina-commemorate while waiting for the second coming of the Messiah. So dili na yung atong gibalik lansang-lansang Ginoo, but we are commemorating while anticipating the coming of our Lord Jesus Christ. So kini mga butang nga makigsuonan is very biblical ang principle. Now while naghimo kita, no, while naghimo kita sa commemoration, at the same time naghimo po ta og anticipation makigsuonan sa pag-abot sa atong Ginoo. So muni ang whole nga Quaresma. So muna ang tibok lugar nga tuig ang simbahan na ayun, no, ang pakig-uban sa Ginoo. Muna gitawag tong Year of the Lord. The entire year, doon na tayo mga passage, biblical readings, entire year, doon na tayo mga gitawag itong mga celebrations, mga kaigsunan, commemorations nga gihimo, uban sa atong Ginoo. Para itong kinabuhi, may mo sa kinabuhi yun nga, uban sa atong Ginoo. And remember the primary commandment of God. The primary commandment of God is to love your neighbor. To love God and love your neighbor. Okay? Love God with all your might, with all your strength, with all your soul, and with all your heart. And then love your neighbor as yourself. Kana ang primary commandment sa atong Ginoo. Pahigugma sa Dios, pahigugma sa isigatawo. Now, kining pahigugma na to sa Dios makigsuonan, importante kay himo na to siya nga decision, because love is also a decision. We have to decide, I have to love the Lord. Meaning, ang tanan tong ginahimo, pag-eskwela, pagtrabaho, pagkinabuhi everyday, are all offered or consecrated to God. Para ni sa Ginoo. Because we love Him. Tanaw ni mong sa katao, di ba, batan na nahigong mababae. Mo tanan ni gabawat ng para gina na babayhana. But this time, it is God that we are loving. This is a commandment. Dili siya basta-basta lang optional. This is a commandment. We have to love the Lord. Atong higugmaon
ang Ginoo nga atong Dios. And sa atong pahigugma sa Dios, we experience love with God, no? Like Saint Veronica Giuliani nga, she was so absorbed with God's love. And that experience of being absorbed of God's love, mo na ang gitawag na to way of loving your neighbor. So love your neighbor for the sake of God. Kung sa atong experience sa pahigugma sa Ginoo, mo po ni ang mahimong expression nato diya sa atong pahigugma sa atong isig katao. Muna nga, according to Monsignor Elmer Bakahin, the way ka makikirelate relasyon sa isig katao, makita kung sa pug ka makikrelasyon sa Dios. So, importante na siya, no? Kana diha ang marabag effect, no? Loving God, our experience of God's love affects to our neighbor. Now, by looking the effect makigsunan, we can know the cause. So, kung dili mayo ang effect sa itong pag-love sa atong gitawag na itong neighbor, meaning to say, dili po mayo itong mahigugma sa Ginoo. But to love God is the first commandment. Nga muna itong buhaton. Dili siya optional. Dapat itong buhaton. So, ang tibok tuig is for the Lord magigsunan. O kung doon naman tayo mga matawag to nga kakulangon, nining tanan, na doon na tayo mga kakulangon ini, ang angayan himuon mao nga ato ning i-repair. Murang simbahan Katoliko sa panahon sa Krisma gina-remind kita pa kayo nga ato ning balikan ng mga butang kay gakawala ta sa passing ini ever now and then. Wala dili pa taga-abot sa gitawag nato, no, nga union with God. According to Saint Teresa of Avila sa atong spirituality, ang first lugar nga mga level ini is kini ng purification level. And after ana is illumination. We are enlightened, no? We are hoping nga nanata aning enlightened level. The next nga level is ang atong union with the Lord, a life in union with God. And that is the best thing to live as a Catholic. A life nga nahiusa ka sa Ginoo, a life nga naka-offer ngadto sa atong Ginoo, mo na-achieve sa mga saints. But ani gani nga level makasala pa sa venial sins magigsunan. But they are so totally absorbed in God's love. Kung nakita nila nga dapat tanan tao moabot ani nga level, ini gitawag mystical level, the level of being united in God's love makigsunan. Makita nimo ang emptiness din ni mga life before sa diha ma-experience na nimo ang gitawag fullness of God's love while on earth. Imagine fullness of God's love while on earth. At least diha taga paingon makigsunan. O kining mga butanga nakita nato ang nagi-offer sa Ginoo, labi na gid si Eucharist. Ang mukaon sa iyang unod ug minom sa iyang dugo diya sa bayhon, of course, sa pan nga ato ginakalawat. Yun si ako man na kaniya, siya man na kanako. See, there's a union. God is in you and you are in God. A total union with you and God. Mahitabo diya sa Eucharist magigsunan. Ug muna yung pinaka greatest relationship nga atong may experience diha sa Ginoo. To be one in Him, to be one in God's love. Dahil salamat sa inyong pag-iuban kanato dili sa kampanang tiyong sa kaming ngawan sa tumakauban sa technical side, Brother Dandan Gerong kang Sister Gina Ibrahim o mga kauban usab nato, no, sa Confraternity of the New Apologetics ingon man sa Biblical Apostolate sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Hinaot kanining maong segment nato sa Parasat Cable TV. Nakahatag kaninyo o pagtulunan nga pwede nyo mahimong inspiration diha sa tong pagtuo o dibotong Katoliko. Sa ngalan sa tanan nga mga kamadrihan, mga kaparian, kamon Sir Elmer Bakahin o sa atong Archbishop Jose Cabantan, kini si Brad Clip kalimutan mingon daghang salamat o ginuot-unta nga ang kabalaan sa Ginoo kanunay natong mapuy-an. Sa ngalan samahan sa Espiritu Santo. Amen.